Grabe ang kabalaka o kahadlok ni Marivic Botnandi sa dihang ang iyang panimalay ang gisulod sa tubig baha sa barangay Tigdok, lungsod sa Tudila, Misamis Occidental niadtong Domingo sa gabi. Mga alas 8 ang takna sa gabi na matikda niya nga kusog kayo ang tubig baha din ang iyang panimalay na himutang daplin sa suba sa barangay Tigdok sa nasangpit nga lugar. Mga alas 8 ang takna sa gabi na matikda niya nga kusog kaayo ang tubig baha diin ang iyang panimalay na himutang daplin sa suba sa barangay Tigdok sa nasangpit nga lungsod. Matud pa ni Marivic nga niadtong higayuna na nga tulog na ang iyang mga sakop o kalit lang misulod ang tubig baha sa iyang panimalay gumikan sa kakusog sa baha o ang iyang mga binuhing manok ang nahurot og kamatay nga diha kini sa tangkal gumikan sa tubig baha nga misulod sa iyang panimalay. Ay, kahadlok yun, sir. Murag, hadlok kayo. Pag yun hadlok, wala akong kahadlok yun, sir. Kaya murag, kalit lang yung tubo ang tubig. Saka yun, unsa man nga ako, unsa orasan ito na batikdan mo dito? Murag alas 8 day, no? Alas 8 ni, kuha na gid yung tubig, sir. Pag alantaw na mo, akong mga manok, gani akong gikuan dito, hurot o kamatay, sir, oy. Ang imong mga manok ka, mga binuhi? Oo. Gitangkal na din mo? Gitangkal man ako na akong manok, hurot o kamatay. Dayon. Then murag saka day ng tubig dito, sir. Magpasalamat gani mi, sir, nga diagyo nanawag akong anak kay naman mi rep. Diha taga-Clarin ko mundo silang mga batanon kay modula ang tagliga dire. To pagpanawag sa akong anak nga doon ta maangi mi ni rescue gyud sila, sir. Dako gani kay nako pasalamat adto nila kay gitabangan gyud mi. Si Marivic Botnandi. Dako ang pasalamat ni Marivic tungod kay dunay mga batanon nga mitabang sa pag-aswat sa ilang mga butang human nangayog tabang ang iyang anak. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.